Kay ang kahimtang sa aton nasud, dili man malilong ang pag-antos, ang hagit karon sa Kristohanong katiling man, naadiha sa pagbarog sa iyang kasuguan, pinaagi sa katiling banong kalihukan, alang sa tawhanong kalingkawasan. Idapit kita sa paghalat sa kinabuhi atong nadawat, ingon sa paghalad ni Jesucristo, alang sa kaluwasan nato, ang hagit karon sa Kristohanong katiling man, naadiha sa pagbarog sa iyang kasuguan, pinaagi sa katiling